Hello mga kalablab! Welcome to my life. So mag-share lang dahil ko no sa akong mga natunan sa wali atong Sunday. So nindot jud kaayo nga maka-attend ta og wali. Kay timely jud na siya kaayo para jud na siya sa ato ano nga mo-grow ta, no, makabaluta, makorekta, no, nga unsa nato nabuhat sakto ba na or dili, di ba? So pinaagi ni ana ang Ginoo magikstorya sa ato, di ba? So muna no nga kung natun-an dito nga kita ingon nga mga Kristohanon dili ta angay nga kanang tanawo na to tong kaugaling nga mas taas sa uban or mas importante sa uban or inana ba, di ba? So kay di ba pag ikaw na kay Jesus imo kasing-kasing gitudloan na ta sa Ginoo nga maging humble. So let God exalt you, not yourself bitaw. So bitaw no ako makuansad ko ana no naay mga times nga di ba kung mutugan lang jud sa tong tinuod mutugan lang jud bitaw, di ba na yung mga times nga makahuna-huna ta sa tong kayo mas maayo pa man kuan niya mas kuan pa, di ba na yung mga inaana. Pero muna no giingon pa sa Bible nga gi-remind tanong nga dili nato tan-awon natong kaugalingon nga mas labaw sa uban, no, kay di ba mo biyan ay pinaka mo biyan ay napandul ni kuan Lucifer, no, nganong nahimo siyang Satan karon kay tungod sa iyang pride, no, kay once nga makita nato nga mas importante ta sa uban o mas labaw ta sa uban, like di na ta mamati sa ilaha, no, or kaning mas gusto nato ato pero masunod or gusto ta nga mas mo labaw pa jud sa ilaha, so muda ko diya magsugod atong pride, no. So muna nga dili ta angay mag pride, mag surf lang ta. Joke lang bitaw. So muna no nga ingon nga Kristohanon be humble lang gyud ta, no, like ang usa pod ka kuan siguro sa usa ka humble nga person is kana bitaw makamao ka mo dawat kung naay mga bad comments sa imuha or kung naay correct sa imuha makamao ta nga mo accept or inana. So love